Usa ka samad sa tuo nga kilid sa iyahang lawas ang naangkon sa usa ka lalaki human kini giposil sa riding in tandem alas 11 pasado sa gabi Abril 26 sa Porokotso, Lagaw, Tubuayan Road, National Highway, Barangay Lagaw, Jansan. Giila sa kapulisan ang biktima nga si Banjong Garcia hamtong ang pangidaron og residente sa Mulavi Street, Barangay Lagaw. Sumala pa sa nakasaksi sa panghitabo, nakita niini nga gikan sa usa ka imnanan sa Buayan Road ang biktima og pauli na unta kini sa ilahang panimalay. Gibana-bana ang 50 metros gikan sa imnanan kalit matod pa nga gipusil ang biktima sa duha ka tawo nga nakasakay sa motor. Rason nga nakasandig ang biktima sa poste sa kuryente. Basta nadungog na mo sa oras ato na buto. Pagtanaw ko, kaisa lang ang buto. Pagtanaw ko sa iyang sanina, nag-aagas ang dugo sa tiyan. Nagdagan ko dito sa basketbolan sa iyang mga parinti niya, kay taga Baliti mana, taga Mulabi mana. Nakakita ko sikad na parinti niya, gidagan nila dire. Pag-abot ko dire, nakarga na, nadala na sa ospital. Dugang pagbutsyag ni Kukoy, duha ka tawo ang ulahing nakauban sa biktima sulod sa imnanan. Yung tatlo, nag-iinom dire sa may inumanan. Tapos, ubog naman to isa, pauli na to sila. Tingala amin na pag-abot niya sa may unahan, niya sa may poste, nakadugog mi buto. Buto. Pagtanaw ko, ang nag-iinom dire, nakasando, siya yun ang ipusil. Oh, ang motor ato, dire-diritso, may kauban siya na babae. Samtang, blanco sab ang pamilya sa biktima sa krimen tungod wala matudpay nakalalis ang ilahang amahan sa nahisgutan nga lugar. Wala pa mamba, wala pa hindi ka balumanggod, hindi pa mood siya ka istorya, hindi pa mood siya ka istorya ba? Wala man ma'am, dito siguro lang sa inumanan siguro. Adugan na siya nakagawas ma'am, siguro mga 2 years na guro na siya, 4 years na dito ka no? Sa bahin sa kapulisan sa Lagaw Police Station, gisuta nila ang ilhanan sa mga suspect nga sakay sa usa ka motorsiklo asa ang isa niini usa matud pa kababayi. Gipalawman usab sa otoridad ang investigasyon kung unsa ang motibo sa mga suspect sa pagpamusil. Kahibaluan, ikatulo na si Garcia sa mga biktima sa pagpamusil sa Jansan sulod lang sa usa ka semana ning bulan sa Abril 2024. In the heart of changing lives, kini si Enami Mugpon, Brigada News.